na banhaw. Laway tubag. Aleluya! Aleluya! Si Kristo na banhaw. Kana, nag-smile na. Nagsagpipila lang kita. Ugad tong naasa balay, ugad tong nisunod ni ining misa sa atong kasinatian. Sugod pa sa pagbadlis, no? Nga ang panahon sa Kwaresma gasugod hangtod na sa panahon nga nagsugod na kita sa Semana Santa. Din nakita nato og nahinumduman nato ang atong pagkatao diha sa atong relasyon sa Dios. Kung atong hinuktukan og maayo sama sa mga apostoles ug kadtong nakakita, nakabati kauban Jesus sukad pa sa panahon nga nagasugod siya pagpanawag ug kinsay mouban kaniya, gitudloan niya sila nga mga eyewitnesses. Sila ang nakasinati ni Jesus. Akong ibalik sa say ang unang pagbasa, no? Diha sa basahon sa mga apostoles, diin ining partiha gisaysay pagbalik, no? Gibalik nila unsa ang ilang kasinatian nining tawhana sa sinugdanan pa lang. Og karon kay fiesta man hatagi kunyog luna og pipila ka minuto nga ako tamong kantahan. In English lang ni siya, pero kini siya nagasaysay, no? The life of Jesus. Kung nagbasa ta sa Biblia, makita nato his life nga nagsugod, no? Di sa dapit sa Nazareth, di sa siya nataw sa Bethlehem, ug hangtod ni dako siya, hangtod nawala siya sa templo, ug nawala yun. Walay ug walay lain nga gipangsulat dahil kaniya hangtod mibalik siya sa edad niya 30. Ug sud sa tulo ka tuig human sa gibunyagan ni San Juan, makita nato in 3 years time daghan na kayo ang gisulat bahin kaniya ug kaning mga sulat mga testimonya gikan sa mga tao nga nakasinati ni Jesus. I-fast forward na to, kita nga nagabasa o nagapamalandong ni ini istorya sa tao nga itong gituhuan nga anak sa Diyos nga nagpakamatay unya na banhaw. Matawag ba sab kita nga mga witnesses? Yes. O karon ato ni siyang paminawon kadali, no? Musabay lang kong kanta kay naa may voice di man ko makakuha na ni kay wa may minus one. Where is this Jesus of Nazareth, born in Bethlehem? Where is this Jesus who brought the good news, peace and salvation? Where is this Jesus who made the lame walk, blind people see? Where is this Jesus who made the mute speak, deaf people hear? Where is this Jesus? Oh, we mocked, slapped, and crowned with thorns.
this Jesus, always insulted, spat on and nailed to the cross? Where is this Jesus? He is not in his tomb anymore. Where is he? Where is he? Let me know. I want to see him. I want to touch him. I want to love him. Where is he? Where is he? Don't you remember what he had said before he suffered? Destroy this temple and I will raise it up on the third day. Don't you remember what he had said before he died? I will rise on the third day. Until I die, I am the resurrection. He who believes in me will never die. Jesus is risen from the dead. He is alive again, and he will die no more. Let's go and proclaim the Lord is risen. The one is risen. The one we believe in is alive. And our faith is not in vain. He will raise us up. He will raise us up on the last day. Kung atong balikon ang kanta nagasaysay sa kinabuhi ni Jesus, karon ang kanta nagapamalandong, asa namaning Jesus nga among gituhuan sa atong nabitaan na nabatian karon sa atong ebanghelyo, si San Pedro, si Simon Peter ug ang tinunan niya gimahal kay ni Jesus na nagan ug nakakita na wala ang lawas ni Jesus dito sa iyang gilubngan. Ang kanta nagahisgot, asa, asa naman eh. No, kung atong in one sentence, nituo ba ta? No, kimurag transition man siya, nawala siya sa murag indicator siya, nagpakita, nabanhaw baka siya o gikawat siya nga mao kini ang teorya sa mga Hudiyo. Diya mismo sa atong pagmalandong karon, makita nato kung si Kristo wala pa nabanhaw, unsa man ang akong pagtuo? It's in vain. Wala. Wala itong nabatian na ito ni atong higayon sa pasyon din ang mga kasundaluhan ni Jesus, of course, sa mga pare. No? Na naghisgot ang kadtong bakakon. No? Ilang gipunting si Jesus nga bakakon. Kung wala pa siya na banhaw, kung kanipa ang atong kasinatian karon, sama sa mga tinunan ni Jesus, si Pedro, ug ang uban, nga siguro dunay pagduha-duha. Mao na nga dili ta maka-blame kung naana ang kasinatian ni Tomas.
no? Bakit ako sa mga samad? No? Sigurado ko sa tungtan tawhanon niya kinaiya, asa man Diyos niya nabanhaw? Sa panahon karon sa COVID-19, tinuod ba yun siya nabanhaw? Una pa man may sakasakit karon, di na ganit may kasimba. Pero tungod sa teknolohiya nato, aduna gyud po yung oportunidad, pipila lang. Ang katong dunay mga bundles, o katong dunay mga wifi, uban pa. Pero katong wala. Maminaw lang sila sa radyo. Di nila makita. Pero ang pinakanindot, nga ato makita karon, no? Nga dunay mga eyewitnesses nga nakakita, nakasinati uban Jesus. Nga kinis sila nga mao'y nagsaysay o balik-balik sa kadtong mga membro sa bagong komunidad nga Kristohanon. Din niya tinuod yun. Sila ang mga first-hand witnesses nga kining tawhana among nasinati ug nabanhaw gyud siya. 2020 na ang miagi. Ug karon sa atong henerasyon, siguro atong makita kung giunsa man pagtan-aw nato atong kinabuhi hangtod karon kining mga kasinatian nato sa linog, sa COVID. Sa'yo magdunga na ang duha na makaingunta nga kining Diyos niya akong gituan nga nabanhaw ani agyapon kanunay kanamo bisan pa man ining kalisdanan nga among nasinati. E kung kita mituo kaniya pinaagyan ni mga eyewitnesses o hangtod karon gipasa-pasa sa usa ka henerasyon, hangtod sa laing henerasyon, diin kita nagatuo nga kining akong Diyos sa gituan na banhaw. Wag niya pagkabanhaw, nagpakita ka na to, nga kita usab sa umaabot, nga kita mamatay o kita mabanhaw. Nagatuo ba kita ni ini? Bisan pa man sa mga kalistanan nga atong nasinati? E kung ituo kita, mas mapakita nato nga kita karon nga mamahimo ng mga saksi ni ining pagkabanhaw ni Jesus. Kung saan man ito pagkasaksi? Kung ang mga tinunan ni Jesus nagalaom, kay makita nato ani nga kinaiya ni San Pedro o ni ining lain nga sumusunod ni Jesus na ay paglaom sa ilang kasing-kasing nga tinuod gayud nga siya nabanhaw. Kita man usab, no? Kung kita nagadawat nga kining Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, nagahatag ka nato og kalauman, in spite of the fact nga daghan o mga kalisdanan nga niabot sa atong kinabuhi, niabot sa atong komunidad, niabot sa atong nasod o sa tibuok kalibutan, kita nga mga sumusunod ni Jesus ang itawag mga Christians, makakita maghihapon ta sa itong kaugalingon karon nga naa sa sulod sa itong kasing-kasing ang kalipay? Dili lang temporaryo nga kalipay, ilabi na nakadawat mo 5 kakilo nga bugas, 6 kalata nga sardinas, 4 ka pack nga noodles, o uban pa. Mahurot na, no? Mangita gihapon taglain. Pero kani atong gipangita na walay katapusang kalipay nga gikinahanglan sa atong kalag, mao kini atong giselebrar karon diha sa atong pagtuo nga si Jesus na banhaw, kitang tanan nga sumusunod ni Jesus bisan pa man ang kalisdanan. Nanon ay ingon nila nga mga Pilipino, bisan nagkalisod mong tingsi lang gihapon, mungisi lang gihapon, no? Grabe ang atong tolerance, resiliency, nga bisag gidukdok na ta sa ang ulo,
mongisi lang gyapon, mangita na ipaaping paagi nga makakatawa. Ana-ana siguro na sa tung dugo. Siguro nindot nini nga kinaiya, bisan pa nining higayuna, no? Tanawa ra gud, alasay sa buntag, o alasay sa gabi, ngit-ngit na, no? Unya kamingaw sa payag. Pero na giuban, maning kamot, gyapong kanta-kanta, unya magtinga na galing squad, hilom. Pero siguro karon sa iyong tagsatag sa pamilya o sa balay, no? Di lang kay nagtap-tap mo o kuan sa iyong mga ba-ba, mga mask, undili makita na to, no? Nga nindot. Nindot sa nyahigayon karon nga naakita sa itong pamilya diin ang pagsaulog na to ni ining pagkabanhaw o Pasko sa pagkabanhaw, mas manindot. Sama kagahapon, no? O ni atong Biyernes din, siguro kada balay doon ay binignit. No? Ang uban niya magpalain og luto, mga halya, mga budbud, no? Nga nagpalain sa akong kasinatian, bata pa ko hantun secondary school, ang akong parukya, lain siya nag-style, no? Kay magluto, dili na mga karne, mga utanon, tinunuan, sa kunsa, no? Unya mag-exchange, magbinayluay. Mane akong nadakan, maghinatagay. Nga kami nga, dili taga-baryo, may nga muanha sa parokya, sila nga murag mga sponsor na mo. Inighuman sa among, human sa Way of the Cross, mga dito sa parokya, human magsugod na naog prayer, magbanos-banos tagsa ka oras, no? Unya paniudto na panguhaon ni ngadto mi pakanon sa ilang balay. Witnessing to renew. Pag-ingon bitaw ni Jesus nga hala, pag limpyuhay mo sa iyong tagsa-tagsa katiil, kana ang akong ma-relate sa paghinatagay sa mga tao dito o utan paniod to. Kiniusab, nagpakita sa itong pagsaksi ni ining Pasko sa pagkabanhaw, din dili lang Pasko sa pagkatao, din dunay exchanging gift. Nga karun, sa Pasko sa pagkabanhaw, ang atong pag-renew, atong pagpabalik nining gugma sa Dios diya sa atong kaugalingon o ngadto sa uban, diin mas tindot, mas mapalawman nato nga kinidi ang atong pagserbisyo, kinidi akong paghatag sa akong kaugalingon sa uban, anaay sumbanan nga mao kining Dios sa akong gituan nga nabanhaw. Mga kaigsunod ko ni Kristo, sa atong pagpadayon sa pagsadya nining Pasko sa pagkabanhaw, atong mahinumduman sa makausap pa kining gugma nga walay paglubad, nga walay kondisyon, nga ang Diyos mismo naghatag niini kanato pinagi siyang anak nga nagpakamatay o karun atong giselebrar ang iyang pagkabanhaw. Manindog palihog ang atong awito ng atong kredo.